Ay, patay gito ko siya. Matay. Sabo na lang na. Mark, kayo na Mark. Ay, baboy po. Tira, ba't pa napatay? Tara sa likod. Tara. Tara oh. Eh. Nakadagan. Maming. Daming strikes. Dami kong nakuha. Pero na full na pala yung SD card ko. Sayang. Anyway, nandito yung catch natin, yung huli natin. Ay, wait lang ha. Ito. Yan. Marami na din ha. Sana makarami pa tayo. Kurug-kurug sa gutom. Tiki gini ay. Oh, fish on. Fish on po. Oh, fish on, no? Nice. Uy, malakas. Mahatak po. Come here. Mahatak. Oh, malakas ah. Malakas ah. Dito ka na. Huwag ka nang mag-arti-arti. Ano to tay? Bihat kita tay. Uy. Okay, sakit ako. Ay, tay. Ah, natang. Tang na yun. Sayang no. Malaki yun. Ano ba? Nahiwi ba eh? Checkered no? Oo. Nalungi, hindi ay. Palitan na natin yung lure. Lintik yun, sayang yun. Takuha ang tao eh. Ganahan si Marcos. Ganahan. Lipay kayo siya. Wala lipay, nagkatawaan. Ikalipay niya ba eh? Nakuha ka sa camera ba nga? Ikalipay ni mo nga natangtang. Ito po yung collection ng ano, mga bago po ito. Kasi just to be new, para masarapan yung mga isda. Oh my god, that checkered. Wala, nakuhaan siya. Nalungi. Ano na, the line, ang kuhan ba, ang hook ba? Naanak mo siya diri, diri ba, anang side. Mo ito nga murag na, nalugnot. Okay na to. Ngita pa tagdako. Tuyo na siya kay naman ginay puling nga mas dako. Wala din mo nang panglisdan ni mong hook. Alisdan bago man itanan, bago man yung lure. Dili na ka magilis-ilis sa mga bag hinja no? Di na, panglabay na na. Angon sa? Hinja na lure, line, lures, ayan hooks, gwapo man. Wapo na daan. Di pa yung sa tayo ba? Nagkatawa ko sa imong dagway. Video game kita daon. Ay pag nangyay po yung camera diya ba tubang sa imo mo? Oh my god, sangit. Oh my god, naputol. Fucker. Ayaw lang gito kasangit ha. One time lang yun ha. Okay. Hindi dapit, kasangit. Ay, sa mukha ay. Putol na. Ay, asa tayo ha. Ano, dili oh. Mukha eh. Ay, hasol kayo. Wala nang lure. Nagsangit na. May gani atang-tang. Wala. May na lang kaya nadala ang lure ba. Mabuhi pa siya. Banti na sa tagamay tay.
Banti na sa tagamay. Balik dito? Dito, naano sa na dito. Gusto yung natindahan diya tayo? Gusto mo palit sigarilyo? Ha? Gusto ka palit sigarilyo? Ah, ito. Ay hinaot takuan. Bigger fish. Okay. Grabe itong grabing nilabiyuga o niya. Makatiming na kagdako. Ah! Alamay magid ba? Nice bro. Ano yung kinatawag? Gulong ng talad. Oh, dako. Uy. Sana ba yung malaking lure? Testingin natin, tay. Baka pagbigyan tayo. Try natin popper guys. Okay. Baka naman maswertihan. Okay, kalisod ba itindog sa tampok. Dili ang tilo na oh. Yay, pad. Isda asad? Lah. Fish on. Butiki ngedeku. Butikis. Okay, fish on. Sana yun bro. Ilhan na yung tanan din ka pang isda. Oo. Bawa na. Kita ra ang lawat ba? Dili yan. Ilagay mo yung pagbot. Ha? Okay, fish on. Ay, kuan kanang lato pala guys. Nailad tayo. Do. At least may ano tayo. Seaweed. Ay. Di mo.